mura kog ungo. Naman ragad sa kog panglimpyo sa sag. Nagmap kog sunrok sa erong patay mga germs. Nagandam ko og kuan ni Dalton. Water dadaghan ra na sayang laman ni diin sa mahurot pero sa tiraman. Nagdako og water inja milk sa pa. Ay pagkaon ni Dalton ako ikuan sa ref. Yeah. Panihapon ni Dalton nasa pang gipahuwad og yellow og orange pagkaon kay murag na kuno murag ning light nagitang panit. Murag nang yellow. So sa pa magdad kay hinamtanon ra pa ko kaadyo sa pa kong umboy. Okay, magdako og wala gitutok sa ni Dalton. Ag sinanay guys, og si ate Ali na sa gawas kay hapit man sila dari ganin, di pa huway sila wa ko mag-vlog ganina pag-abot nila. Kay busy ko si Dalton si ikid-ikid. Nagkatong singat palagi ko. Kay gamap ko sa sahag hanggi sunrok tanan. Pati tong mga rubber bitaw nga mat ang ipang tapuhan gid pang sunrok sa mga matay and germs. Gigawa ko sa mga kutsarang Dalton. Hatid na sila mother. Ito na mo undoy. Dang laag na po. Kasi dahil pagdadagal pa ni hapon. This is Dalton's food and water. Dadagi hapon yung bag. Bisan og legit rami. Igo rami maghatid kay. Just in case Dalton gutmon na ikapakaon. Sabad kay init dadto. Naman as Dalton inisan kay basin og makatug. Ito na naman biguon, dito na kuaning uli. Dito na datog dari. Pajama. Ay, nagpajama, pagkatog. Bibs. Diaper, importante. Kaya magsigira bag-ihi. Di ko ganahan og di na sa ilisan kay gunahan dyan mag-rashes. Wala, gisipatuhan ako. Maghatid ni nanay og ni Mama Ali. Tapos family house. Okay na, nalarot na natanan. Kaya nilimtanan lagi ko. Ganina ba guys, pagluto na sa ko ang Dalton, panihapon, nagkuan. Animaho ag blender. Bawang ano to? Nasunog. Nagaba na yun. Yan lang ko makagamit. Tagdara kay. Mato may tagbilaran og mananaw ko dito sa tagbilaran og blender nga lain. Sayang nga laman to. Kapila pa naman nagamit. Yung kalit malamag ka panimaho. Nas nanay guys. Si Ate Ali. Dadara kay. Nagkaano po ni ganina. Tira sa ninggit. Sakay na mo na. Iba pa mo na kay. Huwat pa mo ko ninjo. Mami nagdali ka. Nagbawa na makukuha ang Dalton. O pag pag-ingan na nagkabulingit mo na yung ilong. Ha? Ngano na? Tanawar na. Kamao na kuhan sila manghilabot sa sakdanan na yun. Di, jadi ngawar ka rin ha? Awa. Pakita asas mo maalis imong trabaho ganina. Dili. Sige na, doon na. Awon, maninoon. Tatanong, narti. Ha? Liso. Pilaton. Pandara. Pandara, gwete. May manilo na mga tanon siya. Yan na ba Dalton? Dalton? Ikaw. Ikaw, dali, dada. Ano itong kalipay na, anas. Manubila. Ito na. Kana, pandara. Go, sige. Nalingawan. Pada plan. Hatag yan. Hatag. Love you, ta promise. I love you, Day. Tagay, Day. Salamat, Day. Mutar like ko di mo sa lalaki. Ta promise. Yeah. Kaya lalagi ka. Yan na, agbatang lagan. Diyan namin sa family house. Siya yan ako naghay krimen nga nahitabo karon gid kauras kuno sliksig, labag kuno kutsilyo bintana. Sa pato. Ay, pila ka krimen agang ayan ang krimen ron. Upat kuno ka krimen na. Siyempre. Nakatatay ka. Agaw man, agaw. Hi guys, nabalik na midaari. Mag-andam nanta ko sa mga panadin ugma kay nagplano lagi mis undoy nga alas 5 ko na may sa kadlawon gikan kay
lisod lagi kadyo magdudamig bata ubos ang check up dyan mo ato pa ba dyan ko ospital dyan karon ni kontak ko sa sekretary madyo na dyan kining kontak ko kay nangutana ko ba og naa ba jud ugma kay ba dyan ko nga kaning si Doc sige dyan sa lakaw-lakaw pud dyan nagod ko schedule ugma 8 nangutana laman dyan po ko ba para sigurado kay ladyo ba dyan ka biyahe sus ang saktuha jud kay ning reply mag sekretary nga wa day kuno ugma huybis na sus ang saktuha ra gajud kay bisod gajud nakaadto namin jawa di ay ang luod jag bata ang agasto madublihan ko gasto so huybis na patong ingnan sa esa kay sa esa man mo ay mo back up na ugma kay bisod gajud musod ko hospital kuan kog dugo laboratory ba ja di man pwedeng bata adto mo nang kinahanglan na magubot ni Dalton nga makalinguling na pwede man og suundoy ra pero murag kuwang jud usa ka back up kanang budget ngita murag daltog budget dya majuga ni kaning ana naman pud jang aysa kay mo lagi nang sige maglaag-laag ni kabuntag adto mimahaw ni gapon mato na pud meron makakita si dya barong di na bitaw si dya mahaglot sus hapit jud madisgrasya mo ang oras nagbinaraman okay ra man pug huybes dya si Dalton kanaman pud nay kanang schedule bitaw this week sa kanang flu vaccine dya isang second dose dya mo tana pa kung pwede ba na sa vaksinan nga gisipon man excuse me basig na og mga doktor kay Miyerkules man ag pidya ni just schedule atus ubay pero mo tanag gyapon ko kay kini mo mga doktor lagi mautro-utro man nilang schedule lagi kay naalagi mga emergency nga na unahan man jud nila so di sa laday ko magkuan ron ingon pa jud ko mulingkod sa akong courage kay kita taud mabisi na ko kay mag-anapos mga saninang Dalton magamit lisod ba dyan yung mga lakaw tag ladyo unja natay batang gamay kay magdudatag nga na salamat naman po ko nga nakahibaw ko daan gano'n di ma-damage ang mga preparation. Good morning! O na ano man? Good morning guys! Gisapot man ko early morning oy! Kung makalaag ka ni uwan man sa gawas water sa water okay, giuhaw man day ko nay magpunas ka nito lingit man ni oy mura man iring sungkapan yes aman nila nungkab ano naman di na ka mo sa high chair mo ni dya basta ni batiin ni balik ito sipon siguro kay inflame man nagit ang lagos ano man niya pa man niya ngeng ang ngeng dali kuha na nga na hindi na basta ipalingkuron sa high chair ay wala na kuno sa high chair hindi nga nang nanay mag-akas. Stand up! Okay! Yee! Good morning, Miss Smile ako! Saksakit ang lagos. Aras sakit ang lagos kaya ang hubaga. Uwap! Uy! Ala ka do! Arang hubagas yung lagos do. Uy! Uy! Tamang tayo! Tamang nga na batang namugno sa isang food! Alik tayo! Di sa mo sakay sa isang high chair tayo. Huwag kuno ka diha. Nalik ko na tayo, tabayin ko sa chakurot silang pagkaan ko, no? Good morning everybody. Agatang Dalton kay na ay gipamati. Ag idang lagus, karabing baka. Sus. Uy ka duha pa jud gadungan, grabe jud brutal lagi ja. Murna na niputi sa abos, pero magawas na siguro na ja. Karon, ako na tanawa ron basta gawas ni gabi iya gikan aron baga. Gawas na siguro na karon na ugma. Dali tayo, tabangin kong pagkaan na rin itong bibigay. Wait, tama pong tatay mukhaon. Tatay Dalton! Dalton na. Okay. Yan na dyan ganahan. Tatay! Dalton na. Mailad. Nailad ko nanay. Ano, yaman itong bibinay sakitan mo sa tit. Uy! Bugnaw gani ne, bugnaw kaya ron makatabang. Antay ang nataton Sakitan dili ay. Para man si Jabba sanay jang amahan. Uy, nga na si Jabba sanay sa batiun. Gusto ni Jabba na apod ning duha. Pero okay si Jabba, kami nung daras high chair, ngisi-ngisi rani. Very good. Mura dyan hotdog, malingkod sa high chair si Jara. O nga dyan, batiun na. Kaya mo na yung nabanda dyan ni Jaka, katupang das ni Agi, katong sipon po si Jaka. Maupod, nagkaasla mo ko eh.
Opo, di siya mo kuha sa high sir, pero ito na uli, ano siya? Pero si sir, ah. Mamahaw ta, guys. Pamahaw na may isang prito, di apay monggos. Tuwag doon galigad-ligad, kay pag human ni daw itong pamahaw, nakatuog mo dito nang gialingit, kay katugon na ito. Dapat schedule na mo karon og vaccine. Chicken dose nila sa flu vaccine, ya kay yung kontak ng kong doktor. Ngayon sa dok nga, ipaliban sa kunog bidahangipon, pagawasan siya. Kaya nagka-conflict lagi po, tagaho ang mga schedule kay dapat today man ang tagaho ang schedule sa aho ang doktor sa aho ang. Karon pagkadalton, parehong wa na nga dajon. Ukra po kay pagtanaw nas gawas, arang bidaag panahon. So, marang kitujo, rapos ginoo nga di may makaalakaw karon kay delikado maniho, diya uwan. May magsudlay ta, man naman nigligo ning amang ulit tao. Hi! Sudlay! Hindi sudlay. Ang sa pakainit. Pang titing. Na, dyan dyan mo at sing. Uy, kaya malami siguro yung pamati. Oh. Ayo! Muna lula na. Uy, nalipay man kitang lula. Nalipaya lagi na. Nanay! Di ay mong kuan kalimtan. Ano yung kalimtan? Ano ba? Ah, baby wipes upang ligo. Bi? Mori, ang ganyan na nagatid na. Ato ko sintil. Ay, doktoron. Ba walang hamo. Ay lahas pa ko nun. Ha? Nalipaya dyan kita sa lula, oh. Lola! Nakakaag nila uy gabi eh. Lola! Ha? Sis. Nalipaya dyan, oy. Ya, Lola! Hihi! Nalipay siin ko, Lola! Ay. Asa mo to tatay? Biyahan ka tatay? Ha? Palit og Xylogel. Butang sa isang gams kay magsigig. Itok. Kung siya ka nasakutan dyan. Kan ba? Hubag man. Ang hubaga. Salamat sa pagbisita na, Lola. Tingko siya ko, Lola, kayangat. Napupukan buhok, uy. Mani guys na. Mani ibutang na to si Jang ko. Andi, di na ako kabarog dibi. Naglisod ta guys ako kuton buds be. Manihapon na Delton guys. Kinauli na aglaagan. Di na. Kaya mo pud may bisita. Dalakwan mi ka banded ha. Ay tagati ali. Dalton kinsa man na? Mama Ali? Mama Ali, laagan sing ko Mama Ali, mo pa paguli na ho. Agan. Tanaw mo din ako. Lagan ka, bibe? Dalhin na kayo, lakaw na kayo mag-backlight Ubang ka na binaklayan. Gusto Isa ka nag-backlight na, no? oh, lagi, suko na kay mo eat na lagi ko na na. Lagi ko tasan ako dugay pa makahugit. Oy. Pag nanaya ka, sakitan sa basig init pa tun. Init pa man anak. What's anak? Magpabog mo sa naya. Init pa man, nanay lagi. Init pa man. Will buy this. Ay sa kainit pa ha. Init pa ha. What's a gamay ha? Ato sa bibi, init pa man. Rapapam-pam-pam aamong bata. Init pa Muit naman man. kuno si Dalton. Masuko lagi si Jakay. Muit na, init pa man ak. Pagpadya. Stop na, Bi. Stop na, Bi. Stop na muna. Sipo na. Biin na. Sipo na. Matug na kaya alas 6:30 na, oh. Jump, jump, jump. I'm jumping on the chair.